Good morning mga ka-idol. Gitagaan tagwapong adlaw karong adlaw mga ka-idol, adlaw nga kuan, adlaw na Martes. Panawang mga ka-idol nindot kayo ang view diri mga ka-idol. Diri ni sa may Barangay Carmen. Muna ang bukid mga ka-idol no. Klaro gid mo ang bukid mga ka-idol na wala pa gid matatsa. Daghan biging mga kahoy. Dihan dapitan mga ka-idol, bawal ka na siya paputlan. Wala pa nakakuan diha pamutol. Ang gawas diha sa mga ubos-ubos kay murag nga nanay nga putol anong mga kahoy mga ka-idol. Sama sa mga tinanom ra pud ba. Ang mga palakata, mga mahogani, amo na nga putol diha mga ka-idol. Pero kani mga ka-idol, pero magbaha po ni mga ka-idol, kabi po ni kakusog ni riyahan ng ka-idol kusog po kayo ni mga ka-idol. Diha po mga ka-idol mapod na ang gana siya medyo bukid na po ni siya mga ka-idol. Grabe dool gimig bukid rin mga ka-idol. Pikas-pikas bukid gini mga ka-idol. Diri ni sa may Barangay Carmen Purok 1. Kana mga ka-idol, kana mga tulaya mga ka-idol, mo na igaanan na mo og kuan. Magbaha pero layo kayo na sa Mumbalay mga ka-idol, libot na kayo, layo na gina siya. Padung na mga ka-idol kana padung na naglungsod mga ka-idol ng subaa. Anas kayo ang atong panahon karon mga ka-idol medyo init gid kana sa paa mga ka-idol, tanawon mo na hinay ra pero mubaha mga ka-idol, dili gid na matabok. Nice kayo ang bukid pa natin mga ka-idol. Okay mga ka-idol, God bless always. Amping bagus.